na din ako nimo. Taga-ikog last one chance. Sayo sa mamay mong patunayan. Hop to the bunnies, hop, hop, hop. Ay, bukas sa'yo. Pre, kumusta man si Iba, pre? Gipalayas na nako eh. Halagi palayas, dito ni magdayon to. Lain pud nga daghan nakagibuhat nga kabuang sa balay. Lain pag magpundo pa. Tutulungan tayo na may lalang. Uy, mangutang sa siguro ko kay gutom naman. Pero time sabi sa mukha na siya mapangutana na. O sa man koy ka sa kwa dili. Uy, uy. O naraman day na. Tara dito sa tagbalay. Tara, mukha. Ayo. Oh, sa maya to ah. Nay, Oh. pwede ko mangutang. Unsay utangon nimo? Snowber kay gutom na kayo. Di ba ikaw tong katabang ni Sir Marque? Oh. Ah, dili ko sa pautang kay pabayaron usa si Sir Marque kay daghan baya kayo utang mo diri. Nga si Sir Marque ang gi-passport god. So, di ko kautang. Gipamulong mo. Luuyan na bala kong kahintang. Pero dili ko masugot nga may ngani na lang. Ah, kabalon ako. Ulat ako, sir. Balikon ta ka. Ali, pre, dirita. Saan ta diri? Dili na ta sa balay mananaw ta Viva Max. Malingaw pa ta. May pa. Yan, di ba? Isa, wala namin muluto si mo ha. Okay ra ba na? Diet lang sagod. Dili kita mga pasmo. Ang importante may enjoy ta, di ba? Sige. Jump, little bunny, hop, hop, hop. Hop to the bunnies, hop, hop, hop. Sir! Sa man ron? Sir! Parang si Tiba dyan yung tingogap iba. Ate Iba! Oh, asa mo ka ni si Ate Iba? Hindi pala ka na magununtan ako to ba? Sir! Sir! Nag-unsa man ka diriti, di ba ni anak kung alakaw na din ako nimo? Sir! Taga-ikog last one chance. Nga! Unsa pa may one last chance na natin? Unsa pa may mong patunayan? Ay na pre. Uto-uto, nabukanin mong katabang. Tanawa sir oh! Unsa man na? Nagbago na ko ron. Unsa nakapagawa na? Hindi na ako maglatag Viva Max. Miss Rachel na akong ganahan ron. Unsa ginaingon nimo? Miss Rachel. Binurit na pud ka. Unsa may lanan nimo? Nakatanaw ka Miss Rachel. Jump, little bunny. Hop to the bunnies, hop, hop. Ay na pre. Padala na po kanina yung mga kabuang-kabuang. Pasin na TV. Pagkagat sa imo. Sir! Para patunayan ako si Muha nga nagbago na ko. Kita na ako kung pamangkon. Tewa ko'y labot anang pagumangkon nimo kay ikaw na nalbaho diri. Ano magdalawa pagumangkon? Para patunayan ako si Muha. Ano patunayan man? Unsa may labot ako na sa iya ha? Sir, ko tuwagon! Ate! Asa? Kubit di pa naman sa pamangkon, oy? Ikay sa... Mao man ni. Mao na maligyan kapayas dere. Mo na. Wala ko pamangkon, sir. At aya ano, labi ba kayo na yung mga kapayas niya? Tagko kayo. Ito napalit na to niya pre ba? Ako katong green kayo. Green juga ba? Green kayo dagko ligay kapayas lagi ti. Ataya ni mo tira kay pagumangkon ni nana. Sekreto sa dili naman sekreto kay bulgar makayo. Anya kwante ka na. Sige pangalan nimo? Hi. Marky day by the way. Magaling kang kupal ka. Ani na lang, ati iba, ako makag-chance nga makabalik sa kuha. Tao ra mamunta. Usahay magkamali, usahay masipyat. Muna dapat nato sabton to isikat tao. Sige tayo, istoryahan na to ni sa sulod. Istoryahan to sulod kung makabalik pa ba ka. Okay, pasudlay mo pag umangkon. Okay. Pamilya ni Ate Iba kung istoryahon. Pasabay ako pre. Sige, rakatawagon na takaog ko na, makaluto na.